Ang nagunang herbal food supplement sa tibuok Pilipinas karon magatanyag nining pinasahing tulumanon mga kapanyawan. Anya na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Anya na karon ang Hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing ang tigama og tigapudapod sa mga SED Panyawan products. Sama sa SED Panyawan Herbal Capsule Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Liniment Oil ug ang SED Kogon Herbal Capsule. Ug karon, aniya na ang Hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Hoy, Luzon, Visayas, Mindanao! Kamusta mga igalang igsoon? Welcome sa atong pagpanaguban. Aniya na po kining atong tulumanon karon sa maayong panglawas. Nga atong kini kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama og tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produkto nga adunay 100% herbal, walay side effects, walay overdose. Ang tuyong tumong mga higalang igsoon, mao lamang ang paghatag og kaayuhan sa imong kalawasan. Mga higalang igsoon, welcome sa ato ang Hugyawan sa SED Panyawan. Ako si Mr. Panyawan, kapanyawang Kuya Rick B. Ug ani ana pod kining atong tulumanon karon nga maghahatag og dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron ka ng imong lawas maluwas nato sa mga balatian. Sa katong mga kaigsuonan nato dihan nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian timani kanunay mga higalang igsuon nga ani ana ang mga produktong 100% herbal nga 100% natural ug napamatudan mga higalang igsoon gumikan kay daghan na kaayo ka mga Pilipino ang natabangan niini nga mga produktong herbal. Mao kini siya mga higalang igsoon ang mga gisunod sa kadaghanan ug napamatudan na gumikan kay ang mga produkto sa SED Marketing mga higalang igsoon aduna na kitay labing taas nga kasinatian sa pagtabang. We have been in the market for quite a while already, mga around 15 years and so. And within those years, mga higalang igsoon, napamatudan sa atong mga kaigsuonan nga migamit sa atong mga produktong herbal nga kining atong mga produkto 100% yung makatabang sa atong lawas. Gumikan kay ang pagkakombinasyon sa mga atoang mga produkto igsoon napamatudan gayud nga adunay joy maayo nga paghatag og alibyo sa mga balatian, paghatag og depensa, and of course ang pag-amping nga way sama. Mao kanay makuha nimo mga higalang igsoon sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Atong tagsa-tagsaon ang mga produkto sa SED mga higalang igsoon nga napamatud-ang maayo. Aduna kitay tulo ka mga klase sa mga kapsula mga higalang igsoon nga tinuod gayud nga adunay pagtabang. Una niini mga higalang igsoon ang atoang SED Panyawan Plus. Ang atoang kapsula mga higalang igsoon nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Apil usab higalang igsoon kining gahom sa panyawan nga tanom ug dili usab kalimtan mga higalang igsoon nga aduna pud kitay SED Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula mga higalang igsoon nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. Aduna pud kini siya panyawan mga higalang igsoon. And of course, ang atong ikatulo og labing bag-o nga klase nga kapsula nga aduna nay pagmatuod sa kayuhan gumikan kay kini nga sagbot mga higalang igsoon napamatud-an sa siyensya nga taas kini siya og pagtabang sa katong mga kaigsuonan natong adunay problema sa kidney, adunay problema sa UTI, kon urinary tract infection, katong mga kaigsuonan natong adunay problema sa prostate ug alang pod sa mga kababayen-an kanang adunay problema sa ilahang monthly period. Kaning ato ang SED Kogon Herbal Capsule. Ang nag-inusarang klase sa kapsula nga naa karon sa mga butika higalang igsoon nga adunay gahom sa Kogon grass. Nasayod ba kay higalang igsoon nga kining atong Kogon grass nagpamatuod kini siya higalang igsoon sa mga nindot nga mga vitamina, minerales ug usab mga nutrients nga gikinahanglan sa atong lawas aron maulian kita sa mga balatian and of course matabangan. Busa igsoon timan ikanunay kung ikaw aduna kay problema sa UTI kun urinary tract infection, aduna ba ka kay problema sa imuhang monthly period, no? Katong mga kaigsuonan nato mga kababayen-an nga adunay problema sa ilahang binulang dalaw. Timali kanunay mga higalang igsoon nga ang produkto sa SED Marketing nga SED Kogon Herbal Capsule makatabang kanimo. Kani nga tulo ka mga klase sa mga kapsula, maayo kay ni tumaron, ilabi na kung ikaw na kay balatian 3 times every day. Meaning to say mga higalang igsoon katulo matag adlaw, no? Buntag, udto o gabi. 30 minutos sa dili pa kamukaon sa imong meal.
kini manggong ato mga produkto mga higalag igsuon, magasuporta kani siya, maghatag og insaktong paghatag og suporta sa atong kalawasan. Ug kung ato kining tumaron religiously sulod sa usa ngadto sa 2 ka bulan, kung aduna manggali kitay mga balatian, inyo gilayon nga mabati ang hinanaling kayuhan. And dili po nato kalimtan mga higalang igsuon, aduna pud kitay milagroso nga klase nga haplas nga tinuod gayud nga mutabang kanato. Mao kini ato mga higalang igsuon kaning atong SED Liniment Oil. Ang SED Liniment Oil mga higalang igsuon na pamatud-an kini siya nga adunay pagtabang ilabi na sa katong mga kaigsuonan natong adunay panuhot sa kalawasan, adunay mga suot-suot, adunay mga ginatawag natong hanging lamig, kanang ginatawag natong sinda, kanang mga kaigsuonan nato diha karon nga nagapanakit ang tiyan tungod kay adunay hangin. Timan iyang mga produkto sa SED Marketing mga higalang igsuon ha. SED Liniment Oil, SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule ug usab ang ato ang SED Kogon Herbal Capsule. Dinilang of course sa hugyawan sa Panyawan at tangi ang dugang pang-impormasyon ug kaalam. Basta SED Marketing, tatakining magaling. Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang SED Liniment. Haplas nga di kalidad o kasaligan, SED Liniment di ilangan number 1. Epektibong haplas ang SED Liniment sa sakit sa ulo, pamaol ug arthritis, sa sakit sa tiyan, katul sa parit, tikangkang ang lamok sa SED Liniment. SED Liniment, gigama sa SED Pharma. Ang hugyawan sa Panyawan sa SED Marketing. Karon, magahatag kaninyo nining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan natong mahibaloan mahitungod sa mas maayong panglawas. Aniya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Usa ka segment sa atong hugyawan sa Panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas nga kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatibuk-ang kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining himugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon aniya na ang atong health expert. Mga higalang igsoon, mga adlaw kaninyong tanan ug welcome na sad nining atong tulumanon karon sa maayong panglawas. Atod kini kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapon-apon sa mga nag-unang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. And susama sa atong naandan mga higalang igsuon, kauban na po nato kining atong partner nga mutabang alang sa paghubad sa mga nagkadayang mga klase sa mga balatian nga posibleng masinati nato. Atong kauban karon sa pikas linya mga higalang igsuon si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo sir. Hello sa inyo tanan din no kay Sir Rick ug sa tanan nato mga tigpaminaw sa mga viewers. Sa atong mga lantaw karon, sa atong mga viewers karon, si Sir John usa kani siya ka igsuon nato nga mabutang aduna gid siya taas nga kasinatian when it comes to health ano. So karong adlaw Sir John atong pagaisgutan ang usa sa mga matud pa nila nga gikahadlukan nga matang sa problema sa panglawas nga diin usa kini ka batawag nato nga makahatag yun og pagka problema no kanang pagkabalaka sa mga taong maigo nini. Alright, kabalo ko nga medyo hanawanan ka ani gumikan kay siguro medyo taas-taas ng imuhang kahibalo may tungod ani nga matang sa problema sa panglawas. Ang atong hisgutan karong adlaw mao kining ginatawag nato nga diabetes no or kining pagsaka sa sugar level sa atoang lawas. Nabay factor ang ginatawag nga unsa tawag gani kining pagkahilig sa mga matamison nga pagkaon kung panalitan ikaw normal ka nga tao no for example and then medyo may pagkahilig ka sa mga matamison nga mga pagkaon, is there a possibility nga makuan ka maigo ka niining atong ginatawag nga diabetes? Tagay ko nimig paila-ila nini Sir John, go ahead. Kato yung giingon Sir Rick no sa tanan nato mga tigpaminaw no. Ang diabetes is usa ka kondisyon kung asa taas ang level ang katong sugar no, glucose dinha sa ato ang dugo. So dako porsyento, dako ang kalabutan no kung ang usa ka taong
mahilig sa matamis no na pagkaon. Tungod kay ang matamis sa mga pagkaon no puno sa ginatawag na sugar o kaning glucose. Apan no usa sa kinahanglang masabtan sa ato ang mga tipaminaw sa atong mga viewers no nga bisan unsang pagkaon no labaw na ning carbohydrates no dako daghan man dugay ni siya og content sa glucose dili man kinahanglang tamis no apan tungod sa starch tungod sa iyahang nutrient din na nakatawag natin mga carbohydrates no usa sa mga pag-breakdown ani sa itong lawas is katong ma-create ni siya og katong glucose. So once nga adunay taas nga glucose sa itong lawas manggod no Sir Rick no sa tanang mga tipaminaw no nga maka hinungdan ni siya no mahimong hinungdan din na sa uncontrolled level of sugar sa itong lawas nga eventually later on mahimo siyang cause atong ginatawag nato na diabetes mellitus. So muna siya Sir Rick no dako og porsyento tong hinam-ison no pero dili lang kay di na sa hinam-ison basin mo ingon manggod ang usa ka individual na atong mga tipaminaw no nga ingon siya nga katorman na itong hinam-ison dali na diabetes dili tungod manggod kay ang kining diabetes ito sa dili equal no nga ratio sa activity o pagkaon. So once na daghan ka ginakaon no tapos wala kay activity sedentary imong lifestyle more on lingkod ana lang no wala ta atong ginagamit tong atong ginakaon mahulog yun na siya later on no nga mahimong manhid na ang atong mga cells sa katong glucose nga abundant din na sa tuang cellula sa tuang dugo no nga nagalutaw-lutaw. Okay, matod man nila Sir John, aduna kunoy mga pipila ka mga tipo or types ang diabetes. Sa ako na ibaluan mo raga adunay tulo and basig pwede nimong masulti sa to mga viewers karon kung unsay panaglahi aning tulo ka mga klase sa mga tipo sa diabetes. Nindot po no nga masabtan nila no sa atong mga tigpaminaw ang mga tipo sa diabetes. Tungod kay kining diabetes magud usa sa mga sikat no nga mga balatian karon na panahon no pagsulod sa 21st century part na siya dito sa mga top 5 no sa buong top 10 ng mga morbidity sa tuang nasod. So kung maguntahan nasa around 60% no 50 to 60% sa tuang mga seniors no ug katong mga nasa middle age is nagdana sila ginabati nga og diagnose sila sa ginatawag natong diabetes. So una no kaning diabetes 1. Kining diabetes 1 Sir Rick no mo nitong ginatawag nato na gianak siya nga adunay congenital problem. Congenital meaning sa pag-anak pa lang niya naa siya problema. Unsa nga part no mo nitong ginatawag nato na katong wala siya na siya deformities o problem sa yang islets of Langerhans din sa yang lapay no. So dili siya maka-produce o insulin. So kana man gud no importante man ang insulin aron makontrol na tong sobrang sugar sa tong lawas no nga which makatabang dito sa pagsilhig ngadto dito sa ato ang sobrang sugar na katong ginakaon nato no ma-form sa yung sugar to glucose yang siligo na adto padulong sa tuang type. Apan tungod kay sa diabetes 1 diabetes mellitus 1 no na type is wala siya inana, wala siya katong na siya problem sa pancreas nga dili siya maka-release ng insulin. Isa sa mga example ni ana no sa mga sikat na tao no kato si Gary V no nga anak sa iya na wala siya problema sa insulin mo nang nagataas ang iyang sugar bisan pa man og healthy lifestyle siya no na nagit siya problem sa congenitally. Ang number 2 ang kasikat no kining diabetes mellitus type 2 tungod kay ginatawag nato ning lifestyle na disease no mo na nitong dire mosulod tong wrong lifestyle ang atong mga ginakaon no atong ginainom dito matulog wala exercise which maka-lead dito sa katong ginatawag nato na type 2 diabetes mellitus. Sa number 3 po no mo tong ginatawag nato na gestational diabetes. So kani ang makasinati ni mo tong atong mga kaigsuonan no nga kababayenan nga nagmabdos tungod sa pag-usab-usab sa hormones no yung mga hormones tungod sa proseso sa pagmabdos
Tapos naapugid siya mga kinaiya no sa pagkaon, wala ba kay nagaliyok ang buntis no. Nagataas ang no nay chance nga mutaas ang sugar. Pagwas mutaas ang sugar no, same sa type 2 diabetes, nahitabo lang siya no sa gestational o meaning sa proseso sa iyang pagbuntis, which maka-affect dito sa iyang gibuntis na bata no, og sa iyang proseso sa pagpanganak. Mo na siya, Sir Rick. So mo kana ang tulo ka mga tipo sa diabetes nga matud pa nila posibleng muhatag og problema sa ato ang mga kaigsunan. Sir John, taga-economic murag guide or shall we say like ato ang maayong pagabuhaton aron para sa kato mga kaigsunan natong kandidato para sa pagka type 2 diabetes no. Unsa may maayong mga pamaagi aron malikayan ang pagsaka sa sugar level? Kana no, ginaingon nato na perminti no kining kung type 1 diabetic ka, so lisod na no, so natay kinahanglan magsikta na og kanang medical health no kay tungod kina-control kana. Sa type 3 pod atong gestational, syempre naman tay mga expert po din ha no og katong mga OB-GYNs nato. So kana no, para sa type 2 no, tungod kay lifestyle siya, so karon pa lang no, once nga nagapatong na ka sa katong ginatawag nato na pre-diabetic stage, kung asa mabati na nimo to, makita na nimo to mga sintomas sa diabetes no, tong pag-ihi, uhaw, gutom perminti, so ana no, tapos nagabanhod-banhod na hinahina ang imong mga tiil no, plus amigas ang imong ihi. So kana no, mga pre-diabetic stage kana kaya pa na siyang ma-reverse. Unlike sa diabetes, full-blown diabetes 2 na di na gyud na siya mabalik. So karon atong ang atong gina-advise niya na sa tong mga tigpaminaw no, once nga ang ilang ginikanan diabetic no nga 99% pwedeng sila no makasinapi nini is katong pagbalanse una sa pagkaon. So atong pagkaon no, atong pilion tong pagkaon, tapos mukaon ta sa husto og kadaghanon no, katong hustong gidaghanon aron mo equal sa dito sa activity. So kung tayo kinahanglan nga mukaon sa according sa iyang ginatrabaho. So kung tayo ay trabaho ba physical, lakaw, no, laboros no, na gyud kinahanglan niya mukaon no, much more no, daghan kanon, daghan ang carbohydrates. Apan kung ang imong lifestyle is more on lang din na sa sedentary, lingkod, computer, no, less na itong pagkaon. Kaya mo man itong ginangon kaganina no, ang diabetes tungod lang sa lifestyle no, kailangan nga ato na siyang balance. Kaduha, siyempre itong pagpili sa pagkaon. Itong dili hinamison, dili sobrang kanon. So no, kailangan nato na siyang atong i-balance. So siyempre itong katulog na kompleto, tubig no, na importante na siya no, 8 glass water o katong pagkatulog og 8 ka oras sa gabi. And makatabang po siguro ang ato ang pag-angkon sa maayo nga mga klase nga mga produktong herbal, ilabi na gyud kaning atong mga produkto sa said marketing kay usa kini siya sa mga matawag nato nga adunay matabang kaayuhan gumikan sa mapait nga sangkap nga hatod sa panyawan. Ang panyawan manggod Sir John, napamatud-an kini siya nga adunay mapait ka content nga diin mo to'y mobalanse sa ato ang sugar level kay kita isip Pilipino mahiligon kita sa duha lamang ka mga klase nga mga pagkaon no, kung dili manggali super matamison didto punta sa super maparat nga mga klase nga mga pagkaon. Now in between those no, in between ana niya kung magpasulabit tag parat, posible po nga mag-angkon kitag problema sa kidney. Kung pananglitan sad sa mahiligon kita sa mga matamison, posible kitang makaangkon sa diabetes. Muna ginaingon ni Galag Igsuon na atay kinahanglan nga gamiton or imnon para ma-normal ang pagsaka sa ato ang tamis o sa ato ang parat sa lawas. Ang said panyawan nga mga kapsula, tungod kay naman kini siya panyawan nga tanom, usa ka herbal nga napamatud-an nga mapait kaayo, mao kini ang mobalanse sa atoang kalawasan. And aduna kitay mga kapsula nga napamatud-an nga makatabang, ang said Panyawan Plus, ang said Panyawan Garlic ug usa mga ato ang said Kogon Herbal Capsule. Magpili lamang kita og usa or baka duha ni ana, pwede nato ang ikombinasyon ang mga kapsula para mas hinanaling kayuhan gayud ang atong matagamtam tungod kay kaning mga produkto sa said marketing mga Igalag Igsoon na pamatud-an gyud kini siya nga aduna jud pagtabang.
Sir John, salamat kayo sa adlaw ngay mong gihatag kanamo karon. Yes, salamat sab kayo Sir Rick no. Salamat sa tanan nga na nating paminaw na tong mga viewers. Padayon sila sa pagsunod sa atong programa. Thank you very much. Sa atong mga kaigsunan karon nga nagpaminaw og naglantaw sa ato ang live karon, no? Hinaut-on ta nga nakakatun na pud ka og panibag-ong pagtulunan tungod kay alang sa kaayuhan sa katawhan ang tuyog tumong sa said marketing. Timan ikarunay mga higalag igsoon kung gusto nimo nga matabangan ka nga makaangkon sa mas maayong panglawas sandig na karon sa mga produktong herbal nga tinuod gayod nga adunay pagtabang sa katawhan ginama kini sa said marketing. Maukad to ang atong segment karon sa Hugyawan sa Panyawan, ang Knowledge Power uban si Sir John. Hinaut ta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhi lang sa Hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang Knowledge Power uban ang atong health expert nga si Sir John. Mga kaigsunan, timani kanunay nga kining atong lawas usa kini ka bililhong angayan gyud atong pag-ampingan kumikan kay atoa kining puhunan alang sa atoang pang-adlaw-adlaw nga gingbuhaton. Kung ikaw aduna kay balatian, delikado mo nang ampingan ang atong mga kaugalingon mga higalag igsuon gamit ang mga produktong herbal sa said marketing. Ang mga produktong 100% makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Busa igsuon kung panalitan ikaw, aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga balatian sa lawas, no? Kung ikaw aduna kay mga problema pa nga gisagubang sa imuhang panglawas, sanding na karon sa mga produktong herbal nga 100% gayud nga makatabang sa atong mga kalawasan, mga produktong herbal nga aduna joy pagmatuod sa kaayuhan, mga produktong herbal higalag igsuon nga aduna joy maayo nga resulta sa atong mga kalawasan. Timan ikanunay mga higalag igsuon nga ang atong lawas pagaampingan gamit ang mga produktong napamatudan ang atoang said Panyawan Plus nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug usab higalag igsuon sa atoang panyawan. Ang atoang said Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula higalag igsuon nga adunay gahom sa ahos kon garlic, apil pa ang banaba and of course ang atoang panyawan. Dili pod kalimtan mga higalag igsuon ang atoang milagrosong klase sa kapsula, ang said Cogon Herbal Capsule nga napamatud-an nga adunay maayong pagtabang alang sa atong mga kaluwasan. Iblabi na kung kita adunay problema sa ginatawag nga prostate glands, adunay problema sa atoang monthly menstruation, katong mga adunay urinary tract infection o baka katong mga kaigsunan natong adunay problema sa kidney. Timanay kanunay nga kung magtumar kita sa said Cogon Herbal Capsule, lami kini siya nga patabanon o baka magpares ka og another na pod nga said Panyawan product, either ang atuang said Panyawan Plus o baka kining atong said Panyawan Garlic Capsule. Mga kung imo kining ipares mga higalag igsuon sa said Cogon, maayo kayo ang pagkakombinasyon, no? Mas madugangan pa ang hinanaling kayuhan nimo. Gumikan kay gitriple o gidoble-doble pa ang kayuhan nga imong matagamtam. Gumikan kay ang panyawan nga tanom kining atong nailhan isip makabuhay herb sa Tagalog o baka kining ginatawag nato nga heavenly elixir sa English, mao kini ang mutabang kanimo nga maalim dayon ka sa imong mga balatian. Bueno mga higalag igsuon timan ikanunay ano duna pa kitay ikatulo or ikaupat nga klase nga kapsula or shall we say like produkto sa said marketing nga napamatudang maayo. Ang ato ang said liniment oil. Ang kaniadto nga nailhan isip said Panyawan liniment ang makita na nimo karon sa mga market mga higalag igsuon, mao kining atong said liniment oil. Kining atong said liniment oil mga higalag igsuon ginama kini sa Seed Pharma. Ang Seed Pharma mao'y manufacturer sa atuang said liniment oil. And of course, kani siya mga higalag igsuon gi-reformulate, mas gi-improve, gumikan kay gusto namo nga mas hinanaling kaayuhan ang imong matagamtam. Timan iha ang mga produktong herbal sa said marketing nga maayo gyud sa atong lawas. Palita kani gumikan kay mao kini ang tinuod gayon nga maghatag kanimo sa kaayuhan. Ang said Panyawan Plus, mangosteen and luyang dilaw. Said Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. Ang atoang said Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa cogon grass, and of course ang atoang said liniment oil, ang atoang klase sa haplas nga milagrosong mutabang alang sa pagtangtang sa mga nagkadaiyan natong mga problema sa kalawasan. Ilabi na kung kini adunay problema sa panuhot, rayuma, adunay problema sa arthritis ug uban pang mga
inflammation. Timani kanunay mga higalag igsoon nga ang pagapangitaon lamang nato sa ato ang mga butika katong panyawan nga napamatud-an, katong panyawan nga adunay resulta, aduna kinitatak nga SED. Ang SED mga higalag igsoon pag matuod ka na sa kayuhan, gumikan kay we have been in the market for more than 10 years. And of course, napamatudan na ito mga higalag igsoon nga ang mga produkto sa SED marketing 100% gid kay ngini nga mutabang sa atong mga kalawasan gumikan kay kini mismo gikan sa kinaiyahan. Sa katong mga kaigsunan natong gusto nga mo tilaw or musulay sa mga produktong herbal sa SED marketing, daga na karon sa ato ang mga pinakapaborito nga butika ug pangitaa ang mga produkto nga dunay tatak nga SED. Mao kana manggod mga higalag igsuon ang nakapamatuod sa kayuhang way sama. Busa ikaw igsuon kung pananglitan na doon na pamanggali kay mga ginapang hambin diha nga mga problema sa imong pangalawas, no? Pananglitan na doon na kay high blood pressure, aduna ba ka kay pagtaas sa imong sugar level sa lawas, aduna ba ka kay problema sa imong kolesterol, adang sa mga kaigsunan nato diha nga adunay problema sa pagkatulog, no? Kaning mga adunay insomnia, kaning mga kaigsunan nato ng hubag ang ilahang mga liog gumikan kay aduna sila paghubag silang thyroid glands or ginatawag nato nga goiter. Kaning mga kaigsunan natong kababayen-an nga dili mababdos gumikan kay adunay problema sa PCOS kon polycystic ovarian syndrome. Kaning mga babae nga adunay problema sa myoma. Pagtumar na karon mga higalag igsuon sa mga produktong kapsula sa SED marketing. Ang ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ang ato ang SED Kogon, ug dili usab kalimtan higalag igsuon ang ato ang milagrosong haplas ang SED Liniment Oil. Bueno, higalag igsoon, wala mo igong oras ug panahon at ang ilang gihapon kaning atong tulumanon ang hugyawan sa SED Panyawan, dinilang of course sa ato ang pinakapaboritong online site. Dinilang of course si Mr. Panyawan nagaingon, dagang salamat sa inyong paglantaw. Inyong nabati ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang hugyawan sa Panyawan, kauban si Mr. Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapot sa SED Panyawan products, sama sa SED Panyawan Herbal Capsule Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic and banaba, SED Liniment Oil with Panyawan, ug ang SED Kogon Herbal Capsule. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon sa samang takla o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hugyawan sa Panyawan!